Ang bulan na bata, palipay nagbulag. Ang bulan na bata, kinanirinangga. Kumusta? Kamutanan na sa kita sa bagko na kung aso ninyo mga kasama. Salamat kayo mga kasama. Nya sa tanan na itong mga kaigsunan. Salamat kayo nya. Labaw yun na ito pasalamatan ng atong labaw mga kagagaw. Lord, thank you kayo Lord. Salamat yun kayo. O ginawat pa ang talon sa kanunay bindisyonan ni mong among istasyon taurong ang mga empleyado. Ingon man ang atong mga kaigsunan ng atong pinanggang tigpaminaw. Kinahanglan nat inawat pa ang talon ngay mo kaming bindisyonan tanan ng puyo tibok kalibutan. Thank you kayo. Okay mga kasama, mga bata, mga kasama na po sa kangina na niya kining ato ang unang adlaw sa akong aso ninyo ang manok ni Karding. Oy! Inumdong ko ni Tiban na yung manok San Pedro sa una pero kani manok ni Karding lang ni. Thank you kayo ha. Salamat kayo Noy Tiban. Okay mga bata, ani ang unang adlaw sa akong aso kaninyo. O Chiril kong pinalangga. Kabuton ko ka ng buwan o mga bituon. O inayan-dayan ko sa imong bulahan. Siya di kalamian. O manggani ka makakuha sa imong kulangot, sa imong ilong, oh. Buwan pa ka imong kaoin. Chiril sa boy. Makapangawat man sa atong pahak. Basta. Tinuod akong kugmang gihalad nga kanimo, Chiril. Paselo ako, Carding. Uway laing tag-iya sa kundukhan. Katubang tao? Nga pirming mo ani dinhi? Carding. Kabatig na to! Naglisngag ba ang ilong? Mas gwapo pa man ko adto. Iguan na siya, pero kurtahan siya. Dato tuntuhan na. Samtang ako, driver lang kong sikad. Ayaw ipaubos ang imong kaugalingon, Carding, uy. O tinuod, driver lang ka sa sikad, pero gwapo ka. Nga nga, hindi ka na ako. Tungod kay dili ikaw may gisinggit sa kong kasing-kasing. Di man ikaw. Oh, kasakit sa kong dugan. Murag gidunggab sa mahait nga punyal. Oh! Ani lang ko din magpaabot ng pasahero. Maayo din kay dool sa Chiril. Tigalig, mulakaw siya. Nya, ani siya sakay nako. Oh, may auto nga. Na ako nung sa tungod sa apartment nga gipoy ani Chiril. Oh! Wow! Kamis! Kanindot! Bagong auto! Oh. Nick! Kabatig na mo sa iya! Ang tigwang maot ka na! Nagsalig lang yung dato ng tawhan, ha? Kaya kung di pa, pobre yung siya. Uy, klaro bin ako, eh. Tara! Misudos lang, Chiril. Hahay! Kanus abag ako madato, eh. Aron sugtong ko, Chiril. Hahay! Oh, Sharo ka naman, side. Hangtod ruin, walang gapong may pagsalig na ako. Loms, gusto kong matrabaho. Please. Ay, kanus aman ti kagipasagdan. Doon na bagod kay pangayo nga wala ko mahatag. Halos naman na gani ka na buwan, mag-ilis ka ng cellphone. May reklamo bago-go, diba? Kana kaya di ko gustong maglaay ka. Gusto kong malingaw ka. O gusto ko nga dinhi ka lang. O sa pa may imog ipangita, mangita ka lang yung labag sa nga mahago kapag yun. Gusto na kong makakaton kung unsaon pagpanginabuhi. Kung unsaon pagbarog sa kaugalingong paningkamot. Pag unsa naman ang ako mga iksuon, ang ako mga ginikanan. Kaya ba nimo ang ilang panginahanglan? Halos tanan bisalik og ipangayo ko nimo, Loms. Sama-sama maglabi sa putabahin, ana. No, sige na, Loms. Patabahuan na lang ko. Kapoy biya ini, Sige, trabaho mo kay imo, Oo, hala, bahala ka. Pero ayaw na lang pagdahom na magpakita pa ko nimo. Loms! Walang sila masayod. Ngani Bahala ka. nagpaduol ko sa bintana. O klaro ko kayo nga dungog ang ilang gipanagsultihan. Hilas pa yung tiguan. Nga di na ko na siya magpakita kung mo trabaho kay Chiril. Magpalayo na ko rin, Kitigalig, pasakpan ko nila. Sikat ko ba yun? Sikading. Murang ko sikading yun. Sikading. Murag minasab talaga ko ng kalakihan na. Murag, gusto ni Chiril nga, mubarog siyang kaugalingon. O dili siya magsalig og tiguan.
gipulaan siguro siya sa tiguang nga kusog kayong mugawng niya. Napugos na gid siya sa tiguang kay lagi. Pobre mas Cheryl. Sama na ko. Kung gusto niya nga mahawa sa kalisod ang iyang pamilya. Ay, sikading. Kontrato pa lang ko eh. Labing siguro, sugton gipong Cheryl. Uy, ang akong best friend. Nitawag man. Hello, Day. Nitawag man ka. Nakalimot ka man, uy. Na, masuko dyan ko nimo. Kalimot saan sa Day? Birthday rin ako, ha? Birthday rin ako. Wa ka mo great ako. Hala, my God. Hala, Day, sorry kit ka. Ayaw, nakalimot ko. Happy birthday. Na, kinala mo ari ka, ha? Maghuwat dyan ko, day. O, sige na, bye na. Kay duty pa ko. Ha? Bye. Pero ito basta, oy, hello. Hello, Day. Hello. Ay, naputol naman na, uy. Saon man na ako. Kung manangit ko ni Loves, siguro mong ganda di ko niya buktan. Na, bahala na, uy. Muadto ko. Di ko gustong may ubos ng akong best friend. Niya na kas kawas. Oh, Cheryl kung pinalangga. Ay, Hello. asan gawin mo? Bakanti ka? Asa tanang hingay yung pinangga kong Cheryl. Basta ikaw, hahamakin ang lahat. Matupad lang ang gusto mo. Dali. Sakay sa kong Mercedes nga sikad. Okay, Carding. Abi mo, Cheryl. Nagdamgon siya kunin mo. Oh, mao ba? Nahimo ko na kong dato. Mm? Unya, nagtukod ko bingharian. Nahimo kong hari. O, nagisabay mong Rayna. Siyempre ikaw. Nanasad, awit na sad ay. Bulatik, kit kay kakarding, oy. Kung tugtong man ko mo, Cheryl. Maningkamot ko pag-ayo day nga madato ko. Aray kahatag na ko nimo ang tanan mong gusto. Ingon man ang tanang gusto sa imong pamilya. Carding. Nahibaw ko. Napugos lang kasi imong sitwasyon karon tungod sa imong pamilya. Che, may pangutan ako nimo. Ansa man? Kung madato ko, Cheryl, mahimo ko nimong higugmaon. Oh, niya na ta. Adiyot, ha? O, dala day, plitin ako. Wa ko maginanglan sa imong pliti. Oo, sa day mo. Nagkinahanglan ko sa tubag sa akong pangutanan nimo. Tubag. Mahimo pa ko nimong mahalon kung madato na ko, Cheryl. Dili ka lisod nga mahalon, Carding. Sige, arin ako. Salamat. Oh. Yes! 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 Ay! May paglaong niligusgugman, Cheryl! Yes! Happy birthday, Day! Happy ni mo, Day. Happy kay Kuroin. Muna kong ex-convict na nakabuhi sa prisuhan. O na, ikaw mang good. Sa kadaghang laki, diha pa yung ka magpakabuang anang ninyo. Ha, imagine, 60 years old versus 20 years old? My God, Day, senior citizen na siya. O, syempre, mahadlok yun siya makakita kag parehas mong batanon o niya, gwapo pa niya. Wa, kadaghang nanguyab ni mo. Daghan lagi, pero di man ako love. Ay, ang buti ba, Day, uy. Basta, ayaw kalimot ni ala kong permi para nimo. Dahil na mag-iskutahin, ana, oy. Ang may natong buhaton ron nga mag-enjoy na, Day, kay birthday na ron mo, di ba? Thanks, Day! Ito lang duha ang niya din ni Ray na bilin. Last woman standing tani. Tagay pa! Hindi na kaya, Day. Hindi na. Nituyok lang akong kalibutan. Napawalin ako. Wait, barog na ako kayo. Ulit ako. Aray, nabarag. Nabarag na ka tayo. Huwag ka na, uy. Tingali din na ni mo kaya. Ano na lang ka to? No. Kaya pa na ako. Promise. Kaya pa kayo. Bye! Hindi nga kayo din sa gawas. O, nahitaw sa palibot. Pero kailangan lang makasakay ko. Di na ako kayang paglakaw. Hubog lang yun. Sikad. Hoy! Sikad! Dili! Kayo mo sakay ko!
Empatan-pasa, nalipong. Nalipong ko. Kalabat sa ko. Hain ko. Unsa kining dapita? Di ko sa kwarto. Motel kini. Ug wala ko isapot. Ginoo ko. Magilis na yung ko. Kinala makapaulit na yung ko. Salamat na po tali ko sa amo. Alo. Kanang sakyan nga nagpark sa grahe iyan na. Paala na. Mudritso na lang ko sa kwarto. Sa'yo gunin mo. Lasing ko nagbuntag. Labs, Gabi pa ko nagpaabot ni mo. Imong sale di makunta. Labs, sorry nga wa ko manangid ni mo. Nahibaw man ko nga di ko ni matugtan. Kung anong ko birthday sa akong best friend. Ha? Mao ba? Birthday ka ha? Kalain ko sa tono ni mo, Labs. Kung ano? Nagtuo kang malipay ko ara. Nagtuo kang mahimuot ko sa imong gibuhatron. Uy! Ang babaeng mabuntagan sa gawa sa panimay, hugaw og di kasaligan. Okay. Sobra ka na? Sakit ka kang nanulti. Agwi. Nga no, ha? Insa ka mo sa ganag pakalimpyo. Minyo ka, di ba? Og bisan sa damgo, ako magbinuang sa tong relasyon. Nahimo kong hugaw sa mata sa mga tao tungod kay alang nila usako kakabit. Pero wa ko na panumbalinga ang tanan. Loves. Iya ko king na ini kaya sa tanang panahon mo sabot ko nimo. Bata ako. Tagan pa ko pangandoy. Musahatagi ko sa kong kagawasan. Bisan kamay lang. Halos din ako makaginhawas sa higpit ni mo na ako. Sobrang mo paggaong na ako. Ibaw ka sa panahon nga mo ko pasakitan og sulti. Sa panahon nga magselos ka na ako bisan wa sa lugar. Masun sa una-una nga may pagtinud-on ako yung mga pagduda para may rason ka nga masuko o magduda na ako. Gamay na lang kayo ang pagsalig na ko sa kong kaugalingon. Ubos na lang kayo ang pagtanaw ko sa kong kaugalingon. Kunwa pa ni, wala ko may bawon si mamahim mo kong kaugmaon. My loves, sorry kayo. Sorry, please. Ay nagod paghilak. Good. Sobra lang ang akong kabalaka ba, mauna. O tinuod na kinahanglan ko ni mo, Loves. Pero di ko na maantos ang tanan. Break na lang ta. Break? No. Di ko masugot. Dili o dili. I'm sorry, pero gikapoy na ko sa itong relasyon. Dilit na ko. My loves, wa mo ba mahuna-huna ang mga panginahanglan sa imong mga igsuon? Sa imong sugbarol nga mga ginikanan? Ha? Diha ka na. Gusto na ko mo pakaway. Labs, kanyot lang, Labs. Hoy, Labs. Ay, Labs. Wala bisa maminaw pa na ako. Ay. Buwan na ang milabay. Wala pakita na ako si Labs. Labing maayo inuwin. Wala magsamok pa na ako. Maning kamot na lang kung ako. Nga naman ko. Kalain sa kong gipati. Lipong ko. Nga naman ko. Mabdos ka ako. O gipadautan ko sa tigwa nga asawa ni Labs. Ayaw lang tao, Diyos ko. Di pa ko andam. Kinahanglan mapacheck up ko. Gusto, adoon ako ang bantugang albularyo. Si Amang, adoon ako sa mandabit. Siya makasulba din. Hello? Pinangga kong Cheryl. Oy, ikaw manggudi na carding, oy. Flowers for you. Rosas. Usa ka buok rosas. Meaning, you're my only one. Ikaw gid ay. Dali! Sakay sa Mercedes na kong sikad. Unsa? May gibati di ka? Naunsa man ka, Cheryl? Ay, daambot. Magsuka man ko pirmi, oy. Nagduda kong gipabarang ko sa asawa ni Labs. Ha? Barang ka?
Ha? Ano di ay? Naon sa di ay ko? Wa, Cheryl. Aw. Abili mo, Chi. Naningkamot ako pag-ayo. Nagtigom gyud ko. Kita nga lagi. Maabot ang panahon nga, sugton ko nimo. Nga, andam na ko. Ikaw no karding mo pulos ka lang gid binuang diha. Tinuod na ako gisulti, Chi. Tinuod yun. Seryoso ko. Nalawat man gali kong labada, aron makatigom din ko. Ay, Uy, ngano ka? Kailangan ko siyang paghubaw. nagunahula lang ko sa tanan karding. Sayo pa nga akong pagpakirelasyon ni Labs. Pero napugos ko tungod sa akong kinikanan o mga igsuon nga nagsalit na ako. Dili pa wahay ang tanan, Chi. Ni ako. Andam og tagana. Unsa? Seryoso ko. Wa ko magbinuang. Lolo. Katawa naman ko kagod. Kung nasayod ka pa siguro sa akong gidangatan, tingali. Dili ka na magpakita na ako, Carding. Ha? Nana. Nana kita. Salamat, Carding. Diyan o, piti o. Siya ba? Naibagin siyang di tamdawat na iyang kwarta. Igoon na ko yung pahiyom na ibayad na ko. Unsa naman ay amang, di pa dautan na ko? Aw, wa di ay? Naunsa di ay ko? Ha? Mabdus ko? Mabdus gudi ko? Ni andas inyo Cheryl kong pinalangga. Kadiyot. Gani na naman ko nakabantay ni mo. Nga wakit tingog-tingog. Nga naman ka. Diya ka na. Hala. Nga naman ka siya. Giunsa man kayo sa albularyong amang. Ginoo ko. Miabot na ginag ako gikahadlukan. Mabdus gid ko. Ug tinuyuan ko kining tanan. Tinuyuan ako. Pero dili may mag-ipabort ka ni bata gadiya sa kong sabagan. Musamot ang akong sa Diyos. Bahala na lang. Bisan unsay mahitabo. Ipagkatawag ko gid ning bata. Yan na. Yan ako sa buwangan. Maayo ka kang tao ron. Pwede sutada. Makakwartan sa kulong kay Kristo mo ko din eh. Yan naman itong akong agaw nga hapoy. Hindi naman itong makaklaro sa mga manok. Labi naglayo ay diferensyado mo itong mata. Pero daghang kwarta. Tora! Tora! Boss mo lahat! Boss! Niyala ko! May kaway-kaway siya rin ka mo. Tura mo! Ay, Domingo man rin ang pasilip ko. Hala, wa man di si Carding ginis kawas. Husto, basta Domingo, muadto siya sa buwangan kay Kristo mapuno siya. Manita lang ko laing kasakyan. Ay, may sakinan nga, may hunong sa kong tungod. Che, asa mo ka? Labs, ikaw? Dali, iheto di ka. Ayaw na lang. Ay, sige lang, God. Di marbitaw kong mamaak kay postiso naman ang ipon ko. Ha? Sige na ba? Bitaw, ba importante lang kung isulti din mo. Sige. Kay may importante sa kong isulti ni mo. Miliko lagi ka, di man ipadong sa simbahan. Mga unsa ta, karon magkasulti at sige. Okay. Ay, kabala ka. Magkasimba lagi karon. Asam tayo ni Habos, buglat. Inilog, ubiya. Mandag ka naman ako. Gusto mo ng mga balibuan. Inilog, boss. Talisayon. Samtang sabiya, manok na po. Manok na pula. Manok na pula. Kanta mo na. Kanta, bila. Asam ta, boss.
Manok ka pula ta. Sabiya ta. Biya! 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 Diyan na sa restaurant. Pag-order na ta. Kanina sa magsulti sa ta. Ay, human lang ko na itong pangaon. Ibingaw na bayan yung kay kunin mo. Importante kay atong panagsultihan, Loves. Dahil sa unsa ba na, ha? Maglos ko. Mali ay, unsa? Magdos ka. O, Loves. Pero nahinaw kayo, natiguan ako eh. Di na ko makahimo sa papagkikilawas ni mo. Ubon na walang gahin ako. Dili ikaw ang amahan. Mao ka na tinuoy. Unsa di Maglos ay? ko. Imposible ako na eh. Kaya ako ni mo, maura magitaan ang kanang kuan, companionship. Malipay na malang kung ikauban ka. Loves. Ay, kamalaka. Akong i-acknowledge ang bata. Ilhon ko siyang akong anak. Ipadako ang akong apelyido niya. Ayaw, dili ko masugot. My loves. May nang akong apelyado lang andad sa bata. Di na ko gusto ukubot, Loves. Uy, Ayaw ka pala ka. Dili ko mangayo og sustento nimo. Akuhon ko ang tanang responsibilidad. give me another chance, please. I love you. Dili pa uway ang tanan, Loves. Ayaw itugot ng magupa sa dayon ng imong pamilya. Mong kalimtik ko sa dayon. Balik kang marimar ng imong asawa. Loves, di na ko kaya. Pwes kaya ha. Kay maningkamot ko nga kalimtan ka, Carlito. Bundak mo ng ako ngan. Huwag ka na mag-loves na ako. Oh, kasakit sa akong dughan. Carlito. Daog! Daog yun na! Bus mo yan! Buinas kay Tron Cardenas. Paimus na tayo atong buinas. Nya! Kung sa'yo buti mo ipasabot, bus mo lang. Gamay naman lang ang sultada. Ya, doon naman ang inyo. Kaya nga naman, boss! Diba? Namuhi man kag manok ito tali. Oh, boss! Pwes, uli sa inyo. Kung pagdag manok kay apritay. Oy, wa pamantos kondisyon, boss! Ay, kabala ka. Kay kondisyon na itong bulsaon. Pero, linghod pa kayo itong mga manuka, boss, oy! Linghod, ha? Oo. 7 months pa man to. Linghod, ha? Mura mag-utanon. Patanon ba? Ayaw lagi kabala ka. Aki bala. Pumapil kita. Bayalan ako 2,000 ang matag manok. Oh, Pero kung budaog ta, 10,000 ako ibayad mo. yaman talod! Sabay, batiya. Sige, boss! Ha? Musere na yung kumpauli! Sige, pabuto ka. Oh, dahil. Doon na lang ta sa simbahan. Salamat sa mabakatod ako, Carlito. Di na bagyan mausap ang imong huna-huna. Eh, dili na. Nanay, kita na natong simbahan. Mag-abot pa ko sa mesa. Oh, Ginoo ko! Dali kami ulpo ang simbahan! Pagusog sa muto! Kinsan man sa pagkahaan matay. Ug nahilangit. Tanaw ko sa monitor. CCTV review please. Uy, simbahan na may buto. Ug nabungkag. Gibumbahan sa matang gipahigayon ang misa sa usa ka simbahan. Kadaghang namatay. Pero sagad ni anay punta sa langit. O di ay, nga may automatic ug door open ang portahan ng gingharian sa Diyos. Uy, dali. Dali ka mo mga igsuon. Dayon ka mo ng gingharian sa Diyos. Dayon. Langit ko deh, langit eta. Selama di tahun, buat kami perlu. Linya. Linya ka mo. Kay tanaw nako ning balaang listahan. Kung angay pitud ka mong mahilangit. Timbangon nato ang inyong salaod ug ang inyong nabuhat nga kaayuhan sa didto pa kamo sa kalibutan sa katawhan.
Paspasabihin ako akong pagsikad ining akong sikad. Sikading doon. Sikading. Aron makaabot lang ko sa bahay. Sikading. Nindot yung offer si Boss Budlat. 2,000 kung mapildi. Ang matag manok nako. Samtang 10,000 kung makadaog ang matag manok nako. Kanindota. Okay. Nanakol sa amo. Kuha ulang ako kung manok. Kuha ulang ako. Ginoo ko. Naunsa na yung uos kong manok. Pangdungoy mo ni. Naunsa mo niya. Himungaan na lang na hibilin. Kang di malasa ni kinabuhi. Mabalik ko ni sibungan kay may dang manok. Paita ini ang manok kining himungaan ng akong itari nga bay man ni. Chaos! Malasa oy. Kwarta na naging bato pa. Nagba ang mga tangkal abog kayo. Samali, di maklaro ang palibot. Unsa itong nahagbong gikan si Babaw? Pirti ba itong kusuga? Ilplano ka to? O helikopter nga na-crash? May gani kay dili akong payag ang nahagbungan. Ana, inanay na naklaro ang palibot o nawala ng mga abog. Hala! Manok nga puti kayo! Og sino kay balibo? Manok nga ugis! Ginoo ko! Kanindot ining manuka! Wow! Ay, may nalanggani kay wa pa ka makasul simbahan. Naanghilan pagit ko. Ug ako ang imong anghel. Ansa? Abitaw, joke lang. Wagi survivor sa maong po. Ang pari ug ang manibahay uban sa pag-ulpo sa simbahan. Suicide bomber ang suspek. Usa ka terorista. Ginoo ko. Yeah. Nadugay ba si Kabdig? Hapit na babahot ang sultana na. Boss Budlat! Niyan ako! Uy, ada ka ba diya? Dali. Ayun kay, di ka maklaro. Niyan ako, boss. Oh, usara mo lagi ng dali mong manok. Ay, kuhan boss, walang gipang dungoy ang uban ako mga manok. Usa ba na murag sinaw kayo puti, ha? Wala ka masayot, boss. Puti na ugis. Ug sinaw kay balhibo, murag tipalo. Nindot na kay ugis. Maunay, nangigo ron. Sulsul ang daog sa ugis. Mao ba, boss? Palisi na yun dito, itapan. Pero matalik na yun. Inay, wala problema sa parada. Isang pinakas na to. Okay, boss. Combate! Maayo kay natari na yun. Nataod ang buwang. Kumbate na ni. Musakan ko sa ring. Kay aking bubuhi ng manok nga ugis. Manok kong ugis. Kumbati taon. Dako na ba kay parada ang kontra? Ayaw tong palupig, ha? Ayaw ko pakaawawi, ha? Kumbati yun! Gibuhian ko ng manok sa sulsuridahan. Ana, miasdan siya sa manok nga talisayon. Kaya, kumbate yun, guys! Shabol yun! Pulbida mo na shabol! Pwelting kusuga! Hala! Patay na yung talisayon! Lagi pa na! 1, 2, 3! Naong ko! Yes! 10,000 lang pala mo! Yes! Daog tapos mo na! Daog ka! Wag yung kumasayop sa kong instinct ka rin. Buenas kayo takawadlawa. Dako kitang daog. Okay, you, boss! Pero sayang lang karding. Usa lang ka manok ang imong kita. Musugal pa unta ta. Kumusta ang manok imong kita? Away, tatsa, boss! Wag yung masamdi bisang gamay. Ay, wag galing nakapuyaw na. Wag maghalhal. Mo ba? Oh, boss! Maayaw kayong musapol manukay. Giayag pag-ayong kontra. Gosbat ang kinae. Aw kumaw. Itapa na balik.
O sa boss? Itari na rin balik karding. Wa may tasa. Kumbati ba ka na? Maayo ka, boss Budlat? Muda o gali na pagbalik karding. Dili kay 10,000 lang ako ihatag nimo. 20,000 yun! Ha? Hala. Tapari na yun na. Itapat. Aron matali na yun. Pagdali karding. Aring na boss! Di na ta sa atong apartment nga giabangan, my loves. Carlito, mahimong muhangyo ko nimo. Unsa man na? Ayaw na ipadayon ang pagbayad sa abangan ng apartment. Tiwason ko na lang ang down payment ug ang deposito. Unsa? Pero kung dili ka mauyon nga mapuyo ako din mahimong mo pahawa na dayon ko. No, loves. Wa di ka mapahawa sa maong apartment. Uy, puyo, bisan ka no sa... Nana, natauran ko sa buwang ang manok kong ugis. Sa gihapon ugis, ayaw kong pakawawi ha. Gipusta naman ako lakip ang akong tanang tinigom mo. Kumbati, manok kong ugis. Mura ka bagay kasabot. Manok kong ugis. Di talo-tando man ko yun. Ngiga manok ka talo-tando man. Okay, musakan ako sa arena. Karon, buhian talaga ha? Whoops! Ay! Na! Milo pala manok kong ugis! Padong sa manok nga! Bakiki! Iyang gi! Labgang! Ha! Ha! Iyang gi kasangka! Wabalo! Girapido! Ha! Di ayaw tayo ang manok na bakiki! Kala! Siyapol yun manok kong ugis! Siyapol! Da! Ito ay ang leogs kontra! Giipanas ko ini! Ano? Dos! Chris! Wala mo tusik ang kontra! Yes! Daog ko sa mi! Yes! Musayaw kong bunot! Oras steril sa apartment. Desidido gini siya makibuwag ako. Ilabi na kayong mabdo siya. Pero, kinsa makahiamahan sa gisabat niya. Kinahanglan masuta ko ka na. Tungod kini kung musugot nga makigbuwag siya nako. Mahal kay nako si Cheryl. Pero unsa may sarang kong buhaton. Ay, gusto. Pakikitaan ko ang sugarol kay niyang inahan. Bakigsulti ko niya. Aron katapangan kong agnihon si Cheryl nga dili makigbuwag nako. $10,000, $20,000, $30,000. Imo na ka na karding. Siguro sa kumisar. Na kung mudaog ka pag-usab, punan ako $20,000. Wow! Kadagang kwarta ini! Buenas yun kayo ta karding. Mayo pa yun kayo tangtemos lang higayon. Pero wala naman tayo manok nga itari. Aron, paradahan ako una kong kandidat sa kwata. Huwag may tagsagya po ni manok na kong ugis, Boss Budlat. Way tuyo, bisa gamay. Why tuyo? Bisan gamay. Yatis, sigurado ka karding. Lagi, boss. Awa. Si kailangan pa ni Mustangkal nga kung di ba ka nga awa. Oh. Wah, kulbaw ka na. Itari na magbalik ang manok ng mong ugis karding. Pero katulo na, boss. Wala makitat sa. Way tuyo, ha? Wah, boss. Wag mo ginamaghalhal. Mas naghalhal pa ko. Wag ikapoy. Tapari dahil karding. Ayaw pag-usik ko kita yun. Aring na, boss! Boss! Boss Budlat! Usa na, karding. Wala! Nataparan na, boss. Matarik yung manok kong ugis sa ikatulong higayon. Pero, Pero usa. di na makakumpiyansahan kontra, boss. Lalo ba na? Diwing ban ang manok nga ikaway sa manok kong ugis. Nga pang dirli. Diwing ban. Iya, matay ko. Sige, sumatag iya. Si Sir Jewel Upaw Karsa, boss. Joel Upaw Karsa. Jewel Upaw Karsa. Usa. Big time derby winner na tuhan. Di na basta-basta. Di basta-basta. Yaw siya, boss. Atlas na. Ayaw pag-gusto. Larga. Huwag magkapili sa itong dibulnas karding. Larga. Kung mo ba okay po ba? 20,000 ako yatag mo. Ha? Kumbati, boss! Ana? Natauran ka sa bubuwang, ha?
manok kong ugis. Kanimo kay itog yan. Ang tanan kong kwarta karon manok kong ugis. Isali ko ni mo tanan. Itodo ko ni. Bahala na lang. Alang ni Cheryl king tanan. Alang sa dako kong gugma niya. Manok kong ugis. Kung bati gina. May tando-tando ka na sab. Oh, may tuktugaok. Murabay kang nakasabot. Aron, musa ka na ko sa arena. Di ka pwedaan. Hindi mo ang buwangan. Oh, na. Nagsangka ng manok ng ugis. O ang manok na binabay. Unang latsad na sa pagsyapol. O pagyagyag ang manok na binabay. O igaw sa paglihay ang manok ng ugis. Ay, haloy. Nikulbaan ka. Ay, wala. Nikulbaan ako. Kondisyon kayong bisyapol ang manok na binabay. May gagawin kayo. Lihay kayong manok ng ugis. Ka! Lihay yun! Manok ng ugis! Lihay yun! La. Midas-das ko ang manok na binabay. Yo. Sa gihapon, abtik ang bilihay ang manok ng ugis. Di kapoy na sa pagsyapol ang manok na binabay. Wadong kaigo! Na! Misikad na kini. O nilupad ang manok ng ugis. Nilupad sa mga manok na binabay. Hala! Nag-abot sa babaw. Nagdungan sa pagsyapol o pag-ayag. Hala! Unang lahadong ang manok na binabay. Puto lang mo! Hala! Patay ka la! O naglupad gihapon sa babaw ang manok ng ugis. Wa pamitog doon. Hala! Kahibulungan. Oh, lala! Nipadong sa lago! Nitongtong sa ako nga baga! Halingaw kay mga tao! Yes! Daog na sa pangmano kong ugis! Ayaw pagluwag ha! Musayo kong bulos! Operator! Sil! Joel Vinci! Music Maestro Freeze! Mabuhay! Ipagkakaroon kong bulos na! At sayaw ko! What? Hariya na ang dugang at 30,000 kating. Kung may bonus ka pang 20,000, 50,000 tanan. Ay, salamat! Salamat kayo, Boss Budlat! Pwede kang buinasa na to. Uya, kumusta si Ugis? Aw, sa gihapon, boss! Way tatsa! Way tuyo! Nasabo! Kay bulungan na manok. Lingaw kay mga tao, boss! Maayo kayong milihay ang manok kong ugis! O maayo kayong maaway! Purbida gano. Dala, makaabot pa siguro ta sa katapusang sultana. Tapari pagbalik! Nasa, boss! Kung mo daw, sa ikaw pat kay gayon. 50,000 ako ihatag ni mo. Wow! Tapari pagbalik ang manok mong ugis kering. Ora mismo, boss! Ay, alinaw! Tuwa na si Kanding. Matay. Naharap na lang kong pamuwang. Karon pa ko kadungog nga ang manok ang gitari naputnan og liog. Ug nabuhag yun sa lawas yang yang Unya ang manok nga ugis ni Karding. Dugay kay mitugdon. Ug liha pa mitugdon ug mipatok sa baga ni Karding. Misayaw pa og budot si Karding. Unya, wa kinupawa sa baga niya ang manok ni ugis. Katulo na kay gayon nga gitari. Wa gyapon tuyo. Kay pubuan. Talagsaon. Matali ka ni Ron pag-usap ang manok na ugis ni Karding. Di yung ko magpanukos pagdawat sa masyada o itunog ko doon ang tanal. Nana! Nataparan ka lang sa manok ugis. Ikaw ang katapusan sultada, ha? O dato kang tag-iya sa manok nga imong ika-inkwentro. Sabot yan, minaw ka? Dato kaya ang tag-iya sa manok nga imong ika-inkwentro. Si Don Gabaldon ang asindero. Nakasiguro ko, dako kay iyang parada. Labing maayo, ihulot ko gihapon ang tanan kong kwarta. Todo! Isyot ko ang tanan. Isalig gapon ako limo manok o ugis ang tanan. Ala! Mitutuga o kung mitando-tando na sa kanasam na, manok o ugis. Bilibag na ako nimo. Talagsaon ko ang manok ka. Talagsaon kayon! Nagharong ang manok ng ugis ug ang manok kapwa. Ana! Misya pala ang manok na pula. Ni ayag ba kayo? Pero ayan, no kayo mili kayo manok ng ugis. Mo!
Nibaos pag-ayag ang manok kong ugis. Nakalihay ang manok na pula. Hala! Nabuak ang bagat yung bildo ng ring. Sugay nibunal ang manok na kong ugis. Hala! Nagdaga ang manok na pula. O, gigo ko manok kong ugis. Mitalo ang kula. Mikadat. Nahadlok sa manok kong ugis. Hala! Di palit ko ni. 1, 2, 3. Mikadat. Dili na mo harong sa manok kong ugis. Wala mo tusik. Yes! Daog na sab! Budot sa sami! Music na iso! Sayang na sabing budot! Oh, ano yan, 50 mil ka rin? Siguro sa kugisan ni mo. Salamat kay boss! Tigil ka pugna na ito ni Boy Naskarting. Lagi boss! Nao? Huwag niya po itatsa ang manok kong ugis. Huwag tuyo! Mau ba? Kay bulungan. Abil mo karding, naniguang nila kong pamuang. Pero karoon pa ko kadungog na ang manok pagitari o upat kay gayon, huwag itatsa. Daog pirmi. Ako sa boss, si Bongo! Diin ka magikan na ng manok ka karding. Kining. Ay pa, saan na ko si Karding, Makalit naman yung nahagbong dito sa akong mga... kapitok-pitok bago ng mata ni mo. Diin ka gikan na ng manok ha, karding. Ako ba na? Sa langit ni boss! Gikan sa langit! Oy! Pita. Si Pata kita hana eh. May pagkakomedyante man sa tabos. Saban, ibaligya naman, ibaligya na ni mo kay akong paliton. Ha? Ina may baligya ni mo karding. Yaman kay bayaran na yun ka. Kining. Sorry boss. Dili ko na ibaligya. Aw, inalangon niya ko kung imong ibaligya karding. Okay boss! Sige, rin ako. Tuan na si boss Budat. Sakay sa iyang Mustang nga auto. Samtang ako, ari ko sakay sa kong sikad nga katangtango na og kagang-kagang pa yun. Pero okay lang. Kay daghan ko kwarta. Wa ko magdahom nga makagunit kong ingon ini kadagang kwarta. Hapon naman ta. Pero, wa man magpakita nako ang manok na ko nga ugis. Mapas mo gito manok ka. Kini aman ako ang lawag niya. Manok kong ugis, hain ta na. Tingtok-tok na nimo. Manok kong ugis. Pastilan, pagkalaagan ni manok ka. Hain magkali mong surusuroy, ginggingarian sa langit. Pangitaon ako. Tigaligtuan ni Barabas kay gusto sa kaitong hapyod-hapyod sa sinaw kayong balhibo sa manok na kong ugis. Manok kong ugis? Where are you? Here na me! Yoho! Manok kong ugis! Kinsa magkaroon niya. Naglain na ba niya akong ginawaan? Kadiyot lang! Kinsa... Oh, Flowers for you, pinangga kong Cheryl. Og may usa kanigo pa kong pansit with seafoods. oh wow! Hala na nga ako, ana. Dali, dayon, mga una. Sige ka, una, uy. Ako naman ko yung nagtaon. Makita talang kang malipayon. Lipay na kay ko. Huwag ka lang masayod kung unsaw ka malipayan ka ron, Carding. Salamat kayo ini, ha. Nangagid ko ini. Wa ba ka magnauna sa pagpaabot sa bata, Cheryl? Nga na ko nagkamangutan na mga anak, Carding. Buot ipasabot nga nasayod kang dili na mo anak ni Carlito ang akong gisabak, mao ba? Imposible magabingan nyo ng anak ko atong dato nga tiguang. Kay maglisod mga ito sa hayog lakaw. Labi pag mutok ka lang arthritis o sakit sa hawak. Gusto ka. Haniligid na mo, anak. O kay misalik man ko nimo. Sultihan ti kas tinuwit.
Karding, wa ko masagit kung kinsay amahan ng akong gisabak. Pero bisan pa man, wa ko makunahuna bisan gamay sa pagpa-abort Oh. o pagpakuha sa bata sa konsabakan. Oh. Pagkatawhon ko kiting bataa, kaya kung sa ang abortion sa Diyos. Husto ka, Cheryl. O nalipay kay ko sa imong desisyon. Nalipay kay ko. Ano nalipay man ka, Karding? Nasayod ka ba kung kinsay amahan sa akong gisabak, ha? Karding, Ha? nasayod ka ba? Tubag ako. O, nasayod ko. Kinsa? Lalaki. Ha? Lisod sa kay babae. Lalaki yun, di ba? Hangtaw ka man, Karding, uy. Ay, kabidyang tintagamay. Pero, abi mo, Cheryl, dawaton lang mo akong gugma. Andam ko mga mahan sa bata. Karding, Seryoso ko. Wa ko magtiyaw nimo. pero bidhan ako, Karding. Nagsabak na ko. Ilhol og ang kunon ko ang bata, Cheryl. Ingon ko ikaw ni anak kamahal. Karding, Andam kong magpauli po nimo, Cheryl. Maangkon ko lang ang matamis mong gugma. magpasaan ka lang sa akong problema. Ang imong kalipay. Akong kalipay. Ang imong problema. Akong problema, Cheryl. Tungod kay espesyal ka diri sa akong dughan. I'm sorry, Karding. Dili pa ko andam. Andam kong magpaabot. Tungod kay bisan sa akong kamatayon. Andam kong bawnon ang imong gugma, Cheryl. Karding, Kuyaw din ang mahigog mata. Mura tagkaraang tao. Magbalak-balak. Pero, main lang to. Makapahungaw ko sa tinuod akong gibati ni Cheryl. Sugto man ko ni Odili. Pero ipanumpa ko. Padayon ko siyang ati manon og mahalon. Oo. Ni ansa ng tiguang dautan. Lah. Duha ka taong na naog. Ang tiguang nga kaipon ni Cheryl. Og tiguang babae. Kinsama ka na. gidamo man ko din yang akong mama, Carlito. May mahinungdanod kay siyang isulti nimo. Unsa man ning binuanga, Cheryl? Buot kang makigbuwag ni Sir Carlito? O, ma. Kilit ako. Oh, naiyabag ka na. Unsaon naman lang ang among sustinto gikan niya? Unsaon na lang ang pag-eskwela sa imong mga bangon? Ma, Og mabdos ka pa, yun. Di sa may amahan, ana, ha? Kinsa? mahusta na. Dili na ko. Pakigbuwag ako ni Carlito. Dili may angay sa usap-usama. Ilabi na karon nga napamabdusan ko sa laing lalaki. Ay, kinsa lagi ng lalaki, ha? O sa man mas dato pa ba kay ni Sir Carlito? Dili! Oh. Pero andam kong kayaho ng inyong sustindo, Mr. Carlito. Dublihon ko ba? Carding, Apil ka pag yung pobriha ka. Driver ka lang, chikan, oy. O, bitaw! Driver ko, pero sweet lover. Mauni ang imong ipuli ni Sir Carlito? Driver lang og sikad? Ayaw mig ismura, ma'am. Kay bisan tulog driver lang kong sikad. Pero tinalaw nga akong pangita. Akong gipatuan og singot. Og labaw sa tanan. Andam ko kayong mahalon og panggaon ang inyong anak. Sukwahi sa inyong gibuhat. Gihimo ninyong gatasan ang inyong anak. Alang sa inyong pagpalugal. Og lakip ang inyong responsibilidad sa inyong anak. Gipasan ninyo ni Cheryl. Unsa? Hoy, bawa ha. Huwag kayo labot, huwag katungo din eh. Og galawa man. Nga ako may amahan sa gisabak ni Cheryl. Ha? Unsa? unsa to, Carding? Ikaw mo'y amahan sa kong gisabak? O, Cheryl, ako. Nagpaturja ka ining nagkadunsingot nga pobreng driver sa sikad? Nabuang ka na yun, Cheryl, Cheryl! sa ko na ibinuha nga. Pamahawa mong tanan, karon dayon! Ha? Uy. Papawa o Pamahawa mo! Apilay ko. Hatagan daw naghigayon si Cheryl nang gusto mag-inusarang imong anak. Kaleche! Buwis! Hey! Nakalma lang, manang. Arin ako. Pabilin, Carding. Ug isira ang pultahan. Ha? Oo. Isira na kong pultahan niya. Nganong nabuhat ni mo na ako. Tungod sa dako kay nakong gugban ni mo, Cheryl. Sayod ka pa nga mahal sa taka, Carding. Cheryl, Dugay ra.
Pero wa ko'y kagawasan tugod ni Carlito. Pero unsa kining imong gibuhat nako? Di ko ba mga akong pagsalig og pagmahal ni mo, Carding? Pasaylo ako, Cheryl. Pahawa. Og di na ko gustong makita lakip ang imong anino. Cheryl! Midaog! Midaog na sa ang manok kong ugis. Ha? Pagkadali ra sa panahon. Og big time na ko ining maong buwangan. Og sukad masukad. Wa gid mapildi ang manok kong ugis. Dato na ko. Kwartahan ako. Pero mag-unsa man kining tanan. Kun wa si Cheryl sa akong kinabuhi. Way silbi kining tanan. Wa mas maayo pag matibway kining tanan. Yo, Kage, Oh, malipayog ka ba? Gawa ko'y pwede-pwede ang manok nga ugis. oh iyo. Pero hawaang ang akong kasing-kasing. Tungod kay wa sa akong kiliran, ang gisinggit sa akong kasing-kasing. Si Cheryl ba ang buot mong pasabot? Oh iyo. Pero iyo na. Nakaila ba ko nimo? Wa, pero ako nakaila kayo rin. Oh, Buotan ka. Apan usa kahigayon ni Ana, nasayop ka sa imong mga lakang ug ikaw nagpakasa. ha? Kinsa ka man iyo? Tawgalan ko og iyo, Pedro. Iyo, Pedro. Makita paghihapon ka pag-usap do ka rin. O kinaot nga sa sunod mong mga lakang o desisyon, dili ka na masiyo. Kinsa man to siya? Kiguwang. Ug puti kay buhok ug bungot. Taas ra magig bungot. Murag ermitanyo. Husto. Buhaton ko sa pangandan kong buhaton sod sa pinakabuwan. Ni anak ko sa siyudad. Iapod-apod ko na sa kini mga food box. Alan sa mga tao nga analang in taon sa siras nagpuyo. Sa mga igsuon kong kabos. Oh, sige, sige. Linya lang mo. Kay ang tanan, mahatagan yun. Dagan kina akong gidaparan ninyo. Linya lang. Linya palihog mga igsoon. Oh, niya na sa pusa. Bagong apartment nga kiabangan ni Cheryl. Wala siya masayod. Nga matag simana. Ako ang sikretong ani din eh. Kung isikreto ko sa pagsuod ang kwarta nga naa sa sobre, ilahom sa iyang pultahan. Nana ko sa tungod sa pultahan. Karon, isikreto sa dako pagsuod ang kwarta nga gisod sa sobre, ilahom sa iyang pultahan. Niya. Nasakpan ta na gid ka. Ikaw di ay Carding ang matagsimana nga musuksok sa ilawom sa pultahan og dakong kantidad sa kwarta. Oh, Cheryl. Ako. Pasaylo ang sikreto ko kining gibuhat. Nasayod kong kikisalagan ko nimo. Gusto lang ko makatabang. Pero diin ko man og kwarta matagsimana. Dakong kantidad ang permi nimong ibutang ilawom sa pultahan. Dato na ko, Cheryl. Kwartahan ako. O gani, may kagulingon akong sakyanan ubay. Mga property. Tungod sa ugis kong manok. Sa? Please, Cheryl.
ihatag na ko ang imong pasaylo. Ug kuyog na ko. Kay buot ko kang himuong rayna sa akong panimay. Tao lang ko, Carding. Ug sama nimo masayop-sab. Kapasaylo man gani ang Diyos. Ako pa ka nga tao lang. Basta ihatag ko nimo ang kapasayloan, Carding. Yes! Yes! Salamat sa Diyos! Salamat! Maangkon ko ikaw sa himpit. Dili, Carding. Wa magpasabot na maangkon ko nimo tungod kay pasaylo ta na ka. Ha? Unsay? Panguyab sa kong balik. Base tala o makadesisyon ko kung angay kapagid sa kong gugma. Salamat kayo. Sa higayon, Cheryl. Oo. Manguyab ko pagbalik nimo. Ipamatuod ko nimo ang dako kinakong gugma nimo. Mahal ti ka. Ug kalipay ko ang kalipay mo. Ug kasakit ko ang kasakit mo. I love you so much. Carding. Okay na yung mga bata natapos ang akong aso ninyo nga sinuwat ni Kuya Ujira ka sa kining aso nga naguluhan.